and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. O karon mga higala, ania ang katapusang sumpay ning sugidlanon. Anastasia Kinsaga. Hala nang milay! Oh, nga ano? Nahiya si Wina ng ay! Nag-ilis! Hala nang milay, mura maayo na nasuhin na? Ako noolad! Ayun na lang. Nagsugod na noon, oh! Mupaso na ta! Mayo kay ni akawe na. Wawin na, oy. Nindot kayo imang sulo. Kasal manggod na ako, Roy. Og doon na de ko ihangya ni mo, ha? Unsa man na? Maglingkod lang ka, ha? Unya, di ka mo pakpak kung dili mamakpak ang mga tao. Dili mo singgit kung magmisa pa ang pari, kay tingalig pagawson ka sa simbahan. Uwaw sab ko kung pagawason ko. Oo, natural. Mauwaw ka cute. Day! Kita na masunod nga mapaso! Oh! Uy! Anong karoon ka man lang? Miyan yawin na! Huna-huna pa kung maayo kung matambong ba ko. Una-una! Nga naman! Ha? Una-una ha? Uwaw lagi ko. Uncle, sige na, Uy, gitawag yo. na ka. Kamu day si mama mo'y munang mupaso. Unya, inyo kong huwaton sa tunga. Sige na. Naghuna-una siya. Ay! Amaw ba? Sige, mahanto na ko! Kuya ko ni mo, Taybi. Uy, ayaw lang una karon. Ayaw lang una karon. Ha? Minaw. O, dali. Ihatod na ka sa ibalingkuranan, ha? Dali. Ma, may paso na si Ann. Gwapahas akong asawa. Swerte ka kaayo anak na nakaangko ni Anastasia. Gusto ka ma, swerte kay ko. Ako mo'y pinakaswerteng lalaki sa tibuok kalibutan. Uy, hala, Ngano ka ma? si Wina. Uy, milingkod naman ta to kay gipalingkod ni paring Panyong. Awa mitindog man. Uto da. May barog si Wina. Hala, Jay, murag muduol man din hinato. Ay, maayo. May gani kay gisugat sa taga-barangay. O gipalingkod na sa balik. Ay, tingali gihangyo siya nga mo'y mubantay kang Wina. Doon na si Anastasia, okay? Mubalik na ko sa akong lingkuranan. Mabuhay bagong kasal! Mabuhay! Adto mo sa bahay nila ni Ann ha. May gihimo mi ditong payag-payag. Adto ta dito mga on. Congratulations, Jay! Dahil kay salamat nimo Ninong Kap. Anastasia, congratulations! Salamat kay Ninong Kap. Tingalig mawa ka sa gamayng handa nga gituyo pag andam ni Jay, ha? Maayo sab gani kay ang mga nagluto. Wa gyud mangayog suhol. Ila kun ning regalo para ninyong bagong magtiayon. Kap, mahimo man tingaling atong padadaan og pagkaon ng amahan ni Wena, di pa? Oo, mahimo kayo. Sagli lang, kaya kung sugoon na nga akong mga tanod aron hatdan og pagkaon si Nolasco. Dahil kay salamat Kap. Ann, dali na. Malaki na ta sa auto. Aron sa ulogo nato ang atong kasal uban sa atong mga silingan. Sige. Hala, Anastasia. Uy, Asam ni si Wina? Kapuyag dinagan, oy. Gupa, Anastasia da. Salamat, Wena. Wina, tuwa na sila si mama ug si uncle sa sakinan. Lakaw na. Tingalig di kayo noon makasakay. Sige na. Mayusod na ako, no. At tudyo ko sa kanila nga huot. Asa man day ka sakay, ha? Oy Wina, asa ka mo sakay? Anak ko sa inyong auto. Unsa? Lagi. Wena. Wala ko 200 be. Wena, dili mahimong ani wa. ka. Dili mo sakay. Mamasak ko. Unsa man ni si Wina? Ay, sige Dili na ka Wina. pwede Wina. ani mo sakay. O gikamay na kang uncle oh. Ihatod na lang na siya, Jay. Sige na, ihatod na lang siya. Di ko, ani ko sakay. Huwag magpatiliwa, di ko ninyong dawan ni Jay.
Anong nakatawa ka man? Nakakatawa ko nitong buang. Jay, Liman ka? Ano siya sakay sa atong auto? Unya magpatiliwa pagin siya nato? Ano siya? Siniswerte? ikaw nalay sabot niya, Jay. Wa pagi ka mamaayo si Winaan? Nya, Jay, Anastasia, ito na lang mi ha. Nindutan nila tayo, no? Ano nindot mon? Daghan kay kwarta. Namuaki lang sa loob. Ay, mo man andan win no. Kung kasul nanduha ka mga naghinigog maayo niya. Ilang kasab sila sa mga tao. Katlon sa kutay. Oh, kaslun oy. Kung doon ay may gugma ni mo niya. May gugma sab ka. Ano? Hala, nana din si Anastasia o si Jay. Tay? Ang kunain si Mama. Oh, maraglo na pa giato ba nga mga bisita day. Uncle, manamilit taon tami. Hala, asa di ay mo? Mag-honeymoon, wena. Pero, mubalik paghihapon ko din aron manguha na sa kong mga gamit. May nakita naman si Jay nga among kapuy-an. Di na day ka din puyo. Ikaw nalay puli na ako din wena, ha? O kinahanglang mabinuotan ka. Kunya, ayaw gyud kalimti ang imong tambal. Lagi. Maayo kay nasuroy ka din Mare. Mare, wa kami ngawa ni Anastasia. Mingaw baya. Kay bao baya kang bugtong ko siyang anak. Ay, pero karon nga minyo na siya. Ang iya ng bana mo ay makaangkon kaniyag katungol. Ako sad bitaw, Mare. Mingawon ba sad ko ni Jay bisag doon na pa ko'y laing mga anak. Kana bitaw inigmata na ako mabuntag. Mahinay akong adto siyang kwarto aron pukawon kay mo trabaho na. Pastilan. Unya usahay pod, mahibong ang akong mga anak nganong nanubra ang plato nga akong ibutang sa lamisa. Lisod yun ato ng naandan sa. Mao sa may tabot na ko marioy. Magkamatagal ikog tungang gabi kay kuyawan ko kung nganong lain ay naghisda sa Catering Anastasia. Ha? Uy, kisa naman da ay mihigda, Mare. Ay matutang Anastasia. Si Wena nalay pahigdahon siyang kwarto. Ug siya sab mo ay nag-okupar sa kwarto ni Anastasia. Bilay! Bilay! Oh, oy. Bilay! Tanawar ko niya kundo. Tanawar gul. Mga tambal malagi na manoy. Kagkinsa man ang tambal, Panyong. Mo man igrisitas doktor. Aron may balik ni Katswina sa husto niya panyisip. Pero wa gyud im na ni Wina. Ano wa man na imnang Wena? Hala, Ikaw ba, Wina? Ikaw ba? Namakakanin ako, no? wa tay oy. Kung wala ka pa mamakak, ha? Nganong ako man nakita, ilom sa imong gigdaan. Nanimpyo kog maayo dito sa gibiyaan mong kwarto. O kini may ako nakita. Uy, in town, nga nung wa man na nimo imnawin na. Uy, Nganong mihilak man kono ka. Nakasaman kong tatay Panyong ug ni Anastasia. Ngano laging namakak lagi ka taon, oy? Di man ko gustong maulian, tay. uy, dili ka gusto mamaayohin na. Dili na. Gusto man ko buang lang ko sige. Uy, Ha? Oy? Ngano man, Wina? Ingon sila, maldita kuno ko kani adto. Salbahis, di mo tuo sa Ginoo. Unya karon, malipayon man ko. Kay kamaon naman ko manguros. Kamaon ako mangadji. Unya, doon ako'y tatay. Doon ako'y pamilya. Ayaw na lang ko ninyo ayuha. Wa lagi ko'y pangayoon pa sa langit. Nga naman. Kay malipayo na kay ko. Natuman ang akong pangandoy. Nga inigmatan ako, ikaw din ako makita. Inigkaon ako. Naa ka, nga mo'y ako ikasaw. O inigkatog na ko, naa ka lang gihapon. Mugakos na ko, o mutanday. Ikaw cute, no? Romantiko man di ay ka, Jay. Romantiko. Kaya akong gikauban mauman ang buutan nga babay o bugtong binuhat nga naghatag ka na ako kalipay. Ug mi kumpleto sa akong kinabuhi.
Wala nimo pangayua sa langit nga makaangkong kag mga anak gikan nako nga mga buutan ug makatabang nato aron pagpalambo ug pagsabwag sa pagtulon-an sa Dios. Ingon man paglimpyo sa palibot. Dili pa di ka buntis, day? Ambot lang. Kung wa pa ka magsabak, tingali, mauna lang na ang wa pa nako mahangyo sa langit. Jay, Oh, ganong migunit man ka nako. May nakita ka na sab nga katalagman? mura ko malipong. Kasukaon ko. Mahal, pinangga kita sa langit. Nahatag din niyang akong kipangayo. Nagsabak ka na sa una natong liwat. Jay, Mahal, hingpit na gid ang akong pagtuo nga normal ka parehas nako. Ingon man, normal sad ang wabot natong mga anak nga mutabang nimo ang paglumpag sa mga mapasipad anon sa kalibutan. Jay, I love you, mahal. I love you too, mahal. Og dinhi mga higala natapos ang sugilanon nga naghulagway sa mga katalagman nga atong nahiaguman ug unsaon pagpugong aron dili nato masaksihan ang pagkatapos sa kalibutan. Gibuhatag kinig duwa sa radyo ni Baby Farida Salgado ubos sa direksyon ni Ray Boris, spinner Jeffrey Gabunada, soundman Jay Badayos, recording editor Rani Abdurasid Budomo. Apan sa dili pa kami hingpit ka manimilit, amo nang ipaila kaninyo ang mga artista nga naghatag kinabuhi ning maong sugilanon. Sa papel ni Anastasia, Jennifer Dato Minyusa, Jay, Randy Padayaw Susun, Wina og Milay, Miss Miraluna Tumulak, Roseng ug Carol, Teresa Terol Soria, Panyong ug Kapitan, June Puhanis, ug sa papel ni Nolasco Barino, kining inyong alagad, Ray Boris. Dinin na lang kami kutob, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Dalit gyapon kaninyo sa radyo mo nationwide, Tatak RMN. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!